Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Please turn with me to 1 Corinthians chapter 9 verse 16. Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16. And this is what the word of God says. Tungod kay kung ginawali ko ang ebanghelyo, wala ako'y katarungan nga manghinambog. Tungod kay kini nga katungdanan gipapas-an man sa Dios kanako. Alaot gayud ako kung dili ko iwali ang ebanghelyo. Woe am I if I do not preach the gospel. Si Apostol Pablo, mga kaigsuunan, kung honorol pa ang pagahisgutan, first honor gayud kini siya, top notcher. Siya ang miigzel, milabaw sa tanan nga mga butang nga iyang gihimo. Niadtong nagkinabuhi pa siya sa kasalanan, mga kaigsuunan, ang description ni Pablo sa iyang kaugalingon nga siya ang chief of sinners. Siya ang pinakalabaw sa tanang mga makasasala, pinakadautan. Ug niadtong pariseyo pa siya, ang mga pariseyo mao kadto ang mikontra sa atong Ginoong Hesukristo. Niadtong pariseyo pa si Apostle Paul, iyang gidescribe ang iyang kaugalingon nga pinakamadasigon, pinakamainiton sa tanang mga pariseyo. Nag-excel gayud siya, milabaw siya sa relihiyon sa Judaismo. Ug kung atong pagahisgutan ang iyang paglutos batok kang Kristo, batok sa tanang mga Kristohano ni adtong iyang panahon, mga kaigsuunan, aduna gayud siya ay mga lakang nga gihimo aron pasakitan ang iglesia sa atong buhi nga Dios, aron pasakitan ang mga Kristohanon. Ug karon nga nahimo na siyang apostol, karon nga anaa na siya kang Kristo, ang iyang attitude of excellence wala mausab. Naningkamot gihapon siya nga iyang mabuhat ang pinaka-best sa tanan nga iyang gihimo. Nagkugi gayod kaayo siya sa pagwali sa ebanghelyo. Gani iyang gi-testimonyo, mga kaigsunan, nga siya ang pinaka-naghago kaayo kaysa sa kauban niya nga mga apostoles. Siya pod ang pinaka-nag-antos ug maayo alang sa atong Ginoong Hesukristo. Excellent kaayo si Apostle Paul. Naglabaw gayud siya sa tanan nga iyang gipanghimo. And when it comes to gospel proclamation, dili alang-alang ang iyang dedikasyon, mga kaigsuunan, sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ang iyang giingon sa atong teksto, alaot gayud ako kung dili ko iwali ang ebanghelyo. Nakita nato ang dedikasyon ni Apostol Pablo, mga kaigsuunan, sa tanan nga iyang gihimo. Dili siya mediocre. Kining mediocre ba nga alang-alang nga pagpangalagad ang ginahimo. Iya gayong gihatag ang iyang pinaka-best, pinaka-nindot nga pag-alagad when it comes to gospel proclamation. Isip usa ka iglesia, unsa may atong attitude sa pagwali sa ebanghelyo? Half-hearted, bugnaw-bugnaw, init-init? No, dili ka na dapat ang attitude, mga kaigsuunan. So what is it to preach the gospel? Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang ebanghelyo nga giwali ni Apostol Pablo. Ikaduha, ang kabugaton nga miduso kang Apostol Paul nga iwali ang ebanghelyo. Unang punto, the gospel that Paul preached. Unsa man ang ebanghelyo nga giwali ni Apostle Paul? Well, una sa tanan, mga kaigsuunan, this gospel is the truth about God, kamatuuran mahitungod sa Dios.
giwali nato ang Dios, gimantala nato ang Dios. So ang pangutana niini, kinsa man ang Dios? Ang Biblia tataw kayong nagapadayag that our God is the God of eternal existence. Wala siya'y sinugdanan, wala siya'y katapusan. Niadtong nagpakita siya kang Moses sa burning bush. Ang giingon niya kay Moses, I am that I am. Dili I was, past tense, but I am. Our God is always I am. Wala siya'y sinugdanan, wala siya'y katapusan. Kita aduna kita'y sinugdanan, ug adunay katapusan ang atong pag-exist ni ining kalibutana. But our God is the eternal God. What else? The Bible tells us that God is the God of creation. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tibuok nga anaa niini. In the beginning, God created the heavens and the earth. Unsa pa? Matod sa Biblia, mga kaigsunan, ang atong Dios, Dios sa tanang kaluoy. Pero ang iyang kaluoy, labing labaw or soberano niyang gihatag sa buot niyang kaluyan. For example, mabasa nato sa Book of Genesis nga nagaingon, nakakaplag si Noe og grasya atubangan sa Dios. So ang ubang mga katawhan wala hatagi sa Ginoo og grasya, apan si Noe gihatagan og grasya. And the Bible clearly tells us in the book of Romans chapter 9 nga nagaingon, maluoy ako sa buot kong kaluyan, muhatag ako grasya sa buot kong hatagan og grasya. Buti pasabot mga kaigsuunan, wala day ta nakadawat og grasya gumikan kay takustang mudawat niini. No, it's all about God's sovereignty. Siya ang labaw sa tanan, siya ang nag-decide kung kinsa ang iyang hatagan og grasya. Mao nga kung ang imong mga mata, mga kaigsuunan, naablihan, nakita nimo ang imong pagkamakasasala, ang pagkamatarong sa Dios, ug imong nadawat ang grasya sa kaluwasan pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo, dili ka na tungod kay mas bright ka or mas takos ka, giablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing uhuna-huna, gikaluy-an ka sa Dios. Walay utang ang Ginoo sa bisan kinsang mga tawo. Kung iyang gibubo kanato ang iyang grasya o kaluoy, mga kaigsuunan, it is sovereignly bestowed. Dili kita takos niini. Unsa pa, kinsa ang Dios nga atong gimantala? Siya ang Dios sa tanang pagkamatarong ug pagkabalaan. Ang atong Ginoo matarong gayud kaayo, ang atong Dios balaan gayud kaayo, ug gumikan kay balaan siya, muhukom siya. Ang giingon sa Biblia, dili ko gayud ipakawalay sala ang nakasala. Ang kalag nga nakasala mamatay kini. Ikaw ug ako higala makasasala. Dili kita makaikyas gikan sa paghukom sa Dios. Gumikan kay ang Dios muhukom gayod. Mao nga ang atong paglaom wala sa atong kagalingon, kundili ang atong paglaom anaa sa grasya ug kaluoy sa Dios. Ang giingon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 16, ug ang sala kung mudako na mamunga gayod og kamatayon. So ang bunga sa sala, ang bayad sa sala, mga kaigsuunan, kamatayon. Ang atong Dios nga labing gamhanan, usa ka balaan nga Dios. Mao gani nga mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, gumikan kay dili nato kayang luwason ang atong kaugalingon, mga kaigsuunan. Nanginahanglan kita sa grasya sa atong buhi nga Dios, ug dili pwedeng luwason ta sa Ginoo nga nagpabiling maligsan ang iyang hustisya. Kinahanglang mabayran ang tanang silot sa sala. Dili kita makabayad niini, wala kitay ikabayad. Si Kristo ang nagbayad pinaagi sa iyang pagkamatarong ug pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo. So, nagwali kita og usa ka Dios nga dili makapakita sa iyang gugma nga maligsan ang iyang pagkabalaan, mga kaigsunan. Usaman, gawali ba kita mahitungod sa Dios nga dili makapakita og kaluoy nga maligsan ang kamatuoran? Of course, absolutely, mga kaigsunan. Didto lamang sa cross sa Kalbaryo nagtagbo ang kaluoy sa Dios ug ang kamatuoran. Nagtagbo ang pagkamatarong sa Dios ug ang kalinaw nga iyang gihatag kanato
gumikan kay gipasaylo niya ang atong mga sala kung ikaw gatuo gasalig kang Kristo on the basis of His love and righteousness. Didto lamang sa cross sa Kalbaryo nahimong posible ang pagtagbo sa hustisya sa Ginoo ug sa gugma sa Ginoo. So ang Dios nga atong gimantala, ang mensahe sa Ebanghelyo, nagproclaim kini sa Dios nga matarong gayud kaayo sa nga tanan. Habakuk chapter 1 verse 13, ang mga mata kuno sa Dios balaan kaayo, putli kaayo, nga dili siya makatutok sa kasalanan, nga walay kasuko nga nabati sa iyang kasing-kasing. Unsa pa? Kining Dios nga atong gimantala mga kaigsuonan, Dios nga ang iyang grasya dili gayud mausab ug dili gayud malubad. Ang giingon sa Malakay chapter 3 verse 6, ang giingon dinhi, tungod kay ang Dios dili mausab, mao nga kamo mga anak ni Jacob wala maalaot. So dili mausab ang kaluoy sa Ginoo, ang iyang grasya. Abi ninyo mga kaigsuonan, daghang mga magwawali karon nga ang ilang giwali dili tinuod nga Dios sa Biblia. Ang matang sa Dios nga ilang giwali huyang nga Dios, Dios nga napakyas, Dios nga dismayado kanunay, Dios nga ang kamot gigapos. Aduna pay mga preachers nga magwali karon nga ang Dios walay kamot, pero ikaw ang kamot sa Dios, mao nga pangalagad kaniya. Ang Dios walay tiil, mao nga ikaw ang tiil sa Dios. That's a lie. Baka ka na mga kaigsuunan. Ang Dios sa Biblia, Dios nga gamhanan kayo sa nga tanan, totally independent gikan kanato. Ug ang kusog sa Ginoo dili gayud masukod. Ang iyang kaalam, ang iyang gahom mga kaigsuunan, ang iyang kaambong, ang iyang kahimayaan dili gayud masukod mga kaigsuunan. Dili nato madugangan ang himaya sa Ginoo. Muambit kita sa himaya sa Dios, pero dili gayud nato madugangan ang himaya sa Dios. Ang Dios nga atong gimantala mao ang Dios nga eternal ang iyang existence, walay sinugdanan, walay katapusan. Siya ang Dios nga nagbuhat sa tanang mga butang sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga anaa niini. Siya ang Dios nga soberanong nagahatag sa iyang kaluoy ug grasya sa tanang buot niyang kaluyan. Ug siya ang Dios diin kita nagadepende lamang, nagasalig lamang. Siya ang Dios nga kinahanglan atong tutukan, gumikan kay kung wala ang Dios, dili gayud kita mag-exist ni ining kalibutana. Ang tanang ania kanato, nadawat nato gikan kaniya. Wala kitay ikahatag sa Dios nga wala niya gihatag kanato. So, what is it to preach the gospel? It is to preach the truth about God. Now, ikaduha, unsa ang ebanghelyo nga giwali ni Apostle Paul? It is the message about God. Ikaduha, it is the message about man. Kinsa ang tawo? Abi ninyo mga kaigsuunan, ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug mahitungod sa tawo, mao kini duha ka kamatuoran nga dili gayud buot sa mga katawhan nga madunggan. Dili gayud sila ganahan maminaw niini. Pero ang tinuod nga magwawali sa ebanghelyo, kinahanglan nga iwali kining kamatuorana ngadto sa mga makasasala. Ang atong pagpangwali, kinahanglan nga matangtang ang tanang false hope sa mga katawhan. Kinahanglang madestroy, mabungkag ang ilaang self-righteousness. Kining buutan kayo sila sa pagtanaw sa ilang kaugalingon. Kining matarong sila sa ilang pagtanaw. Ang Biblia nagaingon nga ang atong pagkamatarong hugaw nga trapo lamang atubangan sa Ginoo. So ang tinuod nga pagpangwali, gihukasan ang tawo gikan sa iyang sinina, sa iyang self-righteousness, hangtod nga makita niya nga hubo day siya atubangan sa Ginoo, hugaw siya ug wala siya ikapanghinambog. Unsa may gisulti sa Biblia mahitungod sa tawo? Romans chapter 3 verse 10 to 12. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, walay matarong, wala bisag isa. Walay bisag isa nga nakasabot, walay bisag isa nga nangita sa Dios.
ang tanan mitipas, kauban ang tanan nga nawad-an og kapuslanan, walay nagbuhat og matarong, wala bisag isa. So kung gibuutanan ang tao sa iyang kaugalingon, giilad lang siya sa iyang kasing-kasing. Ang kasing-kasing sa tao mangililad labaw sa tanan. Ang giingon ni Kristo sa John chapter 5 verse 42. Ang giingon niya, apan nahibaw-an nako nga ang gugma sa Dios wala diha kaninyo. The greatest commandment is for us to love God. The second greatest commandment is for us to love our neighbors. Pakyas kita, dili nato kini mabuhat gumikan kay by nature, wala kita nahigugma sa Dios. Basin og moingon ka nga nahigugma ko sa akong isikatawo, dili ka na tinuod, higala. Kung imo gayong pamalandungan ang imong matang sa gugma, makaingon gayod ka nga ang imong kaugalingon ra gyud ang imong gihigugma. Moingon kag nahigugma ko sa akong asawa, imo gihapon kaugalingon ang imong gihigugma. Asawa na nimo. When you love your wife, you love yourself. Moingon kag nahigugma ko sa akong nanay ug sa akong tatay, that's still loving yourself. Kay ngano nahigugma ka sa ubang mga ginikanan. Moingon kag nahigugma ko sa akong mga anak, nahigugma gihapon ka sa imong kaugalingon. Anak guna nimo. Nya moingon ka nga nahigugma ko sa akong manluluwas. Daw be kung si Kristo dili pa nimo manluluwas, higugmahoon kaha nimo siya? No, mga kaigsuunan, tanan nga imong giangkon nga imong gihigugma gumikan kay ang imong nakita, ang imong kaugalingon, ang benepisyo nga imong nadawat. Your whole world revolves around yourself. Ang imong kalipay, ang imong delight, ang imong passion, kung unsa ang imong gusto, mao nga bagsak kita mga kaigsunan when it comes to God's command of love. Mao nga dili gayud kita makapasar sa langit. Mao kini ang kamatuoran mahitungod sa tawo. Ang Biblia nagaingon, kahadluki ang Dios. Pero bisan pa sa atong kapanahunan karon, ang mga relihiyoso nga mga tawo nga anaa sa sulod sa simbahan, walay kahadlok sa Dios. Kay kung aduna pa sila'y kahadlok sa Dios, muhilom sila sa presensya sa atong Ginoo. Careful sila sa mga pulong nga ilang ibungat sa atong Dios. Ang ilang pagsimba adunay reverence, adunay pagtamod, adunay pagluhod, dili ingog ga-jamming lang. And yet daghan kayong mga churches nga ang ilang pagtan-aw sa pagsimba murag lingaw-lingaw lang. If God is really the object of our worship, kung adunay kahadlok ang atong kasing-kasing sa Dios, sa pagduol kanato sa Dios sa pagsimba, aduna gayoy reverence, adunay pagtamod mga kaigsuunan. Si Job, niadtong nakita niya ang himaya sa atong buhi nga Dios, nawad-an siyag pulong nga giistorya. Niadtong wala pagipakita sa Ginoo kaniya ang himaya, grabe kayo ang iyang pagbagutbot, pagreklamo batok sa Dios. But when Job saw the glory of God, natuk-an si Job. Ang giingon sa Job chapter 40 verse 5, namulong na ako sa makausa ug dili na ako mutubag, sa makaduha ug dili na ako magpadayon. Si Apostle John, niadtong nakita niya ang kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo sa Revelations 1:17, mura siyag nahimong patay. Nahadlok gayud siya sa Ginoo. Ang giingon dinhi, sa pagkakita ko niya, mura ko og nahimong patay nga nahagba sa iyang tiilan. Mausab kini ang gibati ni Isaias mga kaigsuunan. Niadtong nakita ni Isaias ang kahimayaan sa Dios. Ang giingon dinhi sa Isaiah chapter 6 verse 5, ug miingon ako, makaluluoy ako, naalaot ako tungod kay ako usa ka lalaki nga adunay hugaw nga mga ngabil. Ug nagapuyo ako taliwala sa dapit nga adunay mga hugaw nga ngabil, tungod kay nakita sa akong mga mata ang hari, ang Dios sa mga panon sa kasundaluhan. In other words, niadtong nakita ni Isaias ang atong Ginoo, nakita usab niya ang iyang pagkadautan. Niadtong nakita niya ang pagkabalaan sa Dios, nakita usab niya ang iyang pagkadautan ug ang iyang kasing-kasing nakabaton og kahadlok. Mao ba kana ang imong gibati ning takna sa kahaponon higala? Wala kita galingaw-lingaw dinhi.
ang atong pagduol sa Ginoo, aduna gayoy pagtamod. Balaan ang Dios nga atong giduol diha sa pagsimba. And when we proclaim the gospel, we have to proclaim the truth about God. And then we have to proclaim the truth about man, nga bagsak gayud siya atubangan sa Ginoo. Nahadlo kita nga ang average nga mga tawo nga musimba karon, mupauli sila nga feeling good about themselves. Pero kung ang magwawali, tinuod gayod nga nagawali sa kamatuoran mahitungod sa Dios ug sa mga tawo, ang reaksyon sa mga tawo, ila gayong dukdukon ang ilang dughan ug muingon sila, Ginoo, maluoy ka kanako, usa ka makasasala. So, what was the gospel that Paul preached? It was the truth about God. It was the truth about man. Ug ikatulo, kamatuoran kadto mahitungod kang Kristo. Si Hesus Kristo nga natawo didto sa Bethlehem, dili siya huyang nga manluluwas. Dili siya huyang nga tigbag-o sa atong katilingban. No, si Jesus nga taga Nazareth, Dios sa tanang mga Dios. Siya ang Mesiyas, mga kaigsunan. Wala siya namatay ingon nga martir, sama kang Jose Rizal. Wala siya namatay ingon nga example lamang, ihimplo lamang nga atong sundon. No, mikanaog siya dinhi sa yuta ug namatay siya didto sa krus sa Kalbaryo, ingon nga madaugon nga hari, madaugon nga manunubos sa pagtubos sa iyang mga katawhan. Namatay si Kristo as the covenant redeemer. Aduna siya'y mga katawhan nga iyang gilukat, mga kaigsunan. Namatay siya aron matuman niya ang gipabuhat sa iyang amahan kaniya. When Jesus Christ completed His mission on Calvary, misinggit siya, natapos na. Dili palpak ang atong Ginoong Hesukristo. Dili siya dismayado nga manunubos. Ang tanang mutuo ug mosalig kaniya, aduna gayoy kaluwasan, aduna gayoy kabag-uhan, adunay kapasayloan sa ilang mga kasalanan. Dili pildido nga manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Dili siya huyang nga naglingkod siya sa langit karon, nadismaya, naghilak, gumikan kay ang mga katawhan, dili mutugot sa iyang pagdumala. No, Jesus Christ is the King of Kings and the Lord of Lords. Naglingkod siya sa tuong trono sa Dios. Ug moabot gayud ang panahon nga ang tanang mga kaaway ni Kristo, yatak-yatakan niya sa iyang tiil, mga kaigsunan. Si Kristo mao ang Dios sa mga buhi ug sa mga patay. Adunay pastor nga nadungga nato nga muwali, daghan na kayo moingon nga, won't you make Jesus Christ as your Lord? Himuon ba nimong Dios si Kristo sa imong kinabuhi? Higala, si Kristo Dios na. Whether you acknowledge it or not, si Kristo Dios. And this is what we proclaim. Si Kristo Hari, Dios si Kristo. Kung ikaw luwas, kung dili ikaw luwas, Dios gihapon si Kristo. Musilot siya ug muhukom siya. Kung kauban ka sa mga karniro sa Dios nga nagadayig ug nagatamod kaniya, si Kristo mao ang Dios. Kung kauban ikaw sa mga kanding, Dios gihapon si Kristo. Bisan pag dili ka magpasakop, bisan pag musungag ka higala, si Kristo mao ang imong Dios. Ang tanang tuhod muluhod sa langit ug sa yuta, muila nga si Kristo Dios, mga kaigsuunan. Dili ka makapahimong Dios kang Kristo. Kinahanglan ilhon nimo nga si Kristo Dios, ug kung imong ilhon nga si Kristo Dios, mupasakop ikaw sa imong kabubuton. That's what salvation is all about. Sa wala ka pa maluwas igsuon, ang tawo nga wala pa maluwas, wala siya muila nga si Kristo Dios sa iyang kinabuhi. Siya mo'y iyang gisunod. Siya mo'y gabuot sa iyang kinabuhi. Wa niya makita nga si Kristo Dios ug Hari. Ang kaluwasan naglangkob kini og kabag-uhan sa kasing-kasing. Giluwas kita sa Ginoo gikan sa kasing-kasing nga rebelde, gikan sa kasing-kasing nga dautan, ug gipulihan kini og kasing-kasing nga nagatamod kaniya. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 9, mga kaigsunan, kay kung isugid nimo pinaagi sa imong baba si Jesus nga Dios,
ug mutuo ka sa imong kasing-kasing nga gibanhaw siya pag-usab sa Dios gikan sa mga patay, maluwas ikaw. So ang kinabuhi ni Kristo, hingpit nga pagkamatarong. Ang iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo, hingpit nga sakripisyo, hingpit nga halad. Kinahanglan nga ang iglesia matinud-anon gayud kaayong muwali mahitungod sa kamatuoran sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa pa? What is it to preach the gospel? Unsa ang matang sa mensahe nga giwali ni Pablo? Kamatuoran kini mahitungod sa Dios, kamatuoran kini mahitungod sa tawo, kamatuoran kini mahitungod kang Kristo, ug ikaupat, kamatuoran kini mahitungod sa kaluwasan. Unsa man ang kaluwasan, mga kaigsuonan, nga gihatag sa Ginoo. Kaluwasan kini nga libre, gasa, tungod sa grasya ug madawat nato kini pinaagi sa pagtuo. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Ang giingon dinhi, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kini dili pinaagi sa inyong kaugalingon. Gasa kini sa Dios. Dili pinaagi sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga manghinambog. So libre kini nga kaluwasan. Dili kini pinaagi sa atong binuhatan. Libre kini, gasa kini sa Ginoo, pero kaluwasan kini nga nagapahiling kawas ka nato gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang bunga niini nga kaluwasan maayong buhat. Mubuhat gayud kita og matarong isip bunga sa kaluwasan. Dili kita mubuhat og matarong aron maluwas, kundili ang pagkamatarong o ang matarong nga butang nga atong ginabuhat bunga kini sa kaluwasan. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 10, tungod kay kita mao ang iyang pinakamaayong gimugna nga gibuhat diha kang Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga giandam sa Dios sa una pa aron maoy atong laktan. So mao kini ang matang sa ebanghelyo, sa good news nga giwali ni Pablo, mga kaigsunan. And this is the gospel that we should preach. Ug ang ebanghelyo dili kini mahitungod sa atong kaugalingon. Gumikan kay ang giingon ni Pablo, tungod kay kung ginawali ko ang ebanghelyo, wala ako'y katarungan nga manghinambog. So you see, when we preach the gospel, wala nato gibayaw ang atong kaugalingon. Si Kristo ang atong gibayaw. Ang Dios mao ang atong gibayaw. This is the message of the gospel. And if this is the gospel that we proclaim, mao kini ang ebanghelyo nga panalanginan sa Dios, mao kini ang ebanghelyo nga pasidunggan sa Dios, ug mao kini ang ebanghelyo nga mudangat sa kaluwasan sa mga kalag sa katawhan. Ikaduhang punto, ang kabug-aton nga nagduso kang Pablo nga muwali gayod sa ebanghelyo. Nganong miingon man si Pablo, alaot gayod ako kung dili ko iwali ang ebanghelyo. Ang tubag anaa sa teksto. Gitahasan siya sa Ginoo. Kini nga katungdanan gipapasan sa Ginoo ngadto kaniya. Kining bukasyon ni Pablo isip magwawali. Dili siya mo'y gapili niini alang sa iyang kaugalingon. Ang Ginoo mao'y gahatag niya niini nga komisyon. Ug miserable gayud siya nga matang sa tawo kung dili niya sundon kini nga tahas nga gihatag sa Ginoo kaniya. Mao nga sa pagsulti ni Pablo, woe am I, alaot gayud ako kung dili ko iwali ang ebanghelyo. Ang buti pasabot niini, mahimong miserable gayud si Pablo kung dili niya kini sundon. Ang mga pastor, ang iglesia mismo, kitang tanan, gitahasan kita sa Ginoo nga musaksi alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug alaot gayud kita kung atong baliwalaon kini nga sugo sa Dios. So mga kaigsuonan, atong sudungon karon ang kaanindot kaayo sa mensahe sa ebanghelyo. Nindot gayud kaayo. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Ang Dios balaan, dili kita makapasar sa iyang pagkabalaan. Wala kita'y paglaom, pero si Kristo mianhi siya sa kalibutan, isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Dili nato masunod ang tibuok balaod sa Dios. Si Kristo ang misunod niini alang sa mga makasasala.
dili nato mabayran ang silot sa atong sala. Si Kristo ang nagbayad niini didto sa cross sa Kalbaryo. Substitution. This is the beauty of the message of the gospel of substitution, mga kaigsuunan. Maayong balita, good news. Mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita mo ba ang kaanindot kaayo niini, mga kaigsuunan? Si Kristo lamang ang makasunod sa balaod sa Dios. Si Kristo lamang ang makadala kanato ngadto sa presensya sa Dios Amahan. Si Kristo lamang ang makatagbo sa gikinahanglan sa tanang mga makasasala, ug si Kristo lamang ang makapreserve kanato hangtod sa iyang pagbalik. Mao nga, kung ikaw muduol kang Kristo, kung ikaw nahiusa kang Kristo, maluwas gayon ikaw, mao ka na ang kamatuoran. Ug mao ka na ang kamatuoran nga maghatag nimo og kagawasan, mga kaigsunan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.